Hi mga ka-ronbel! Malipayong Domingo kaniyong tanan. Another family day na sad, family bonding na sad, kay kasagaran way trabaho. Mao ginay dapat, give time good sa family kada Sunday, di sa laing tao, labi na sa mga anak, anaron nga magbanding. Kay nice good ang effect sa mga bata kung naamoy time para nila. Dili lang puro pangitag kwarta. Og among simple nga pagsaluhan karong Dominguha ang saang or spider shell. Conch shell ni siya nga first discovered in 1926. Ingon ang Ventures.com ang scientific name niya kay lambis-lambis. According to WebMD.com, nag-review ni Kristen Mextas, RDLD, high in protein ni siya niya, low in calories. Basta ang seafood o shellfish kay excellent sources of vitamins E, B6, B12, niacin, phosphorus, magnesium, copper, potassium, zinc, riboflavin, iron, selenium, and iodine. Mas okay dagat ang isabaw kay manggawas ang iyang unod. As in, mugimaw gito ang iyang ibtununon ba? Muukok di siya kung kuwangan sa pagbukal or ma-overcook. Pero bisan pa man, tungod sa iyang kalami, aw kuhiton o dukdukon sa martilyo na lang para dali. Sa mga onatag saang or spider shell or spider conch, happy lunch ninyo, mga ka-ronbel gums!